Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug naninguha pagtipon sa mga tinun-an. Apan wala sila motuo nga usa na siya ka tinun-an, busa nangahadlok silang tanan kaniya. Unya gitabangan siya ni Bernabe ug gidala ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa kaisog ni Saulo pagwali sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila ug misuroy siya sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti ug nakiglantugi usab siya sa mga Hudyo nga Grego ug pinulungan apan nangita silag paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod niini sa mga kaigsuonan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea ug gipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, kinahanglan nga matuod gayud ang atong gugma ug dili sa pulong lamang. Ipakita ta kini sa mga maayong buhat. Niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios. Kung sudyaan kita sa atong konsensya, labaw pang mosudya kanato ang Dios nga nasayod sa tanan. Busa mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kita nga moatubang sa Dios. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayra nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlon niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kon magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga, gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini ug dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an."